Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon tang nagampo, ngadto sa Ginoo, pinaagi sa pangama sa atong patron, San Vicente Ferrer, alang sa kasulbaran nining pandemic nga mihasol nato. Dugay-dugay na gyung mga panahon, hinaut unta nga ang Ginoo maluoy na nato. O sa panabang ni San Vicente Ferrer, wag tango na unta kining maong pandemic, ibalik na ang mga ayong panglawas sa mga nataptan niini. Ato sang pasalamatan ng Ginoo sa atong mga benefactors nga nagtabang nato dinhi sa atong project, atong iampo, apil na sa dangato mga workers dinhi sa atong construction, nga unta tagaan sila sa mga grasyang ilang ikinahanglan. Special sa runamong iampo dinhi sa among community sa parokya, ang birthday sa among kauban na sakristan kaning ni Sir Brunato, si Dodong Kaiser. Kuha na siya karon, tibuok 20 na kuno siya. Manuel L. Quezon na iyang naong karon na nas 20. So, mao na sa tanang nag-birthday sad, happy birthday ninyong tanan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagsangyaw sa iyang mensahe sa tanang mulupyo sa maong syudad. Wala ko malimot sa imong kabuutan sa batan-on pa ikaw ug sa lunsay nga gugma mo kanako sa bag-o pa kitang minyo. Niunong ka kanako bisan sa kamingawan ug bisan sa dapit nga walay tanom. Ako ikaw, o Israel, ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Ikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo ug ipadad-an ko sila kasamok. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Gidala ko sila ngadto sa tarbunok nga yuta aron magpahimulo sila sa abot sa uma niini ug uban pang maayong mga butang. Apan gihugaw-gawan nila ang yuta nga gihatag ko kanila. Ang kaparian wala na magtagad kunhain ang Ginoo. Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misupil kanako ang mga kadagkuan, ang mga propeta nagsulti na sa ngalan ni Baal ug nagsimba sa walay pulos nga mga Dios-Dios. Busa, ako ang Ginoo, nagpakurog sa langit aron malisang ug mahibulong ang katawhan. Duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako, ang tinugdan sa bugnawng tubig, ug nagkaot hinuon silag atabay, nga dali rang mohubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ang imong kaluoy nagaabot sa kalangitan
ang imong kamatinud-anon ngadto sa kapanganuran, ang imong katarong sama sa kabukiran sa Dios, ang imong mga hukom ingon sa gamhanang kahiladman. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Pagkabililuhon sa imong kaluoy, O Dios, ang mga anak sa mga tao nagadangop sa landong sa imong mga pako. Napuno sila sa unang mga gasa sa imong balay, gikan sa imong makalipay nga mga sapa, imo silang gitagaan og tubig aron imnon. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kay diha kanimo anaa ang tinubdan sa kinabuhi, ug diha sa imong kahayag nakakita kami kahayag. Padayon na ang imong kaluoy alang sa imong kahigalaan, ang imong makataranganon nga panalipod sa tawo nga matarong ug kasing-kasing. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga tinun-an niduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong magamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Hesus mitubag. Ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kaya nga adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot, kuhaan gayud bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang gipanagna ni Isaías. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana kahig-ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nagingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini. Daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita. Ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsa kay bation ninyo? Kung sugod karon, gabuka inyong mata pero di na mo kakita. Okay ninyo? Niya, naay inyong dunggan pero di na mo kadungog. Okay na ninyo? Di gyapon. Ako di sana ako okay. Ang kuyaw na kay ba pero di nakakalito. Nabayay mga taong daghan karon, gabuka ang mata, di kakita. Kuan gid ha, literally speaking. Naay dunggan pero dili makadungog, naay ba pero dili makasulti. Ug mao kana ang description ni Kristo sa mga tao sa iyang panahon. Mao nang mosulti siyag pasumbingay, kay wa man say kapuslanan kun iyang isulti og diretso, musamot man nga digid sila kabati. Ayan na lang ipasumbingay kay kanagong pasumbingay kanang parabol, murag daghan siyag igo ba, murag
usahay, pwede nimong sabto ningon ani, pwedeng sabto ningon ani. Pasabot, libre ka nga mosabot sa imong gusto. Kaysa mosulti gid siya tinuod kamatuoran nga dili lang gyud hinuon paminawon. Ana no? So, kamo ganahan mong maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili mo manampong sa inyong dunggan. Dili. Ganahan mong mutan-aw sa presensya sa Ginoo. Ganahan. Yaningon man ang Ginoo naakos mga way balay. Ganahan mong mutan-aw sa Ginoo anang mga way balay. No, hilo mo diya. Ningon man ang Ginoo nga naakos mga binilanggo. Kanang nabilanggo mauna ako. Ganahan mong mutan-aw sa nabilanggo. Ganahan mo muduaw. Kung di mo ganahan muduaw sa binilanggo, kay wa ka kakita ni Kristo didto, labaw na gyud kun ang binilanggo iniglaya mo'y muduaw nimo. Nya muhangyo pag yun nga anha siya mo puyo. Malipay ka makaim ka hala niya nagyus Lord. Ikaw di sa namada pa diroy, awa na, nabuta na ka, nabungol na ka, wa na kakasabot sa gisulti ni Kristo. O daghan kay ninyo na nangahilom ay. Ganahan pa mong mutan-aw ang Kristo. Ganahan pa mong muduol ni Kristo. Ganahan. Ganahan mong duolo ni Kristo. Ganahan kayo. Nana, karong taon-taon na imuduol ninyo dito si Kristo nga sigag mata, daghag patik, nya daot kay naong, kawatan yung kay dako. Muna imuduol ninyo. Unsa man, ganahan mo? Nya si Kristo sad nahigugma sa mga makasasala. Kani lain na sa ning kamatuoran. Nahigugma siya sa mga makasasala nga matud pa niya mianhi ko para sa mga makasasala. Nagpakamatay ko para sa mga makasasala. So gihigugma niya ang mga makasasala. Di ka mo karon mahigugma ba mo sa tanan nga gihigugma ni Kristo? Oh, ingon mo ganahan mong muduol sa Kristo ninyo. Niya mahigugma mo kung magdahas siya sa iyang mga gihigugma. Muduol siya ba? Magdahas siya sa iyang mga lovers. Niya magsigsig kantag Lovers Moon. Niya unsa man, ganahan mo mo welcome niya. Kuyog sa iyang mga gihigugma. Wa na. Mga liwat mo sa mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa nga matod pas Ginoo, mura mo og mga tao nga akong gipangga og maayo, gitagaan ako dako kayong grasya, gitagaan ta mo giyuta nga tabunok kay tanan, pero sa dihang nangabot na mo didto, inyo na hinuong gi panamastamasan ang akong yuta. Nagsigi na hinuon mo simba ng mga yawanon nga mga simbahonon. Ang nakaapan pag yung kuno mo ni pinakadako nga sala sa mga Israelita matud pas unang pagbasa. Kinsa to'y propeta ang gasuhat sa unang pagbasa? Jeremias. No, Jeremias. Unsay pinakadako nilang sala? Duha kuno kabok. Ilang sala nga insulto gyud kay Ginoo. Unsa may una? Ang makasultib na amoy 100. Unsay unang sala? Matod pas unang pagbasa? Inyong gibiyaan ang tuburan sa tubig. Nagkaut na noon mo ditong atabay sa uga nga yuta. Nya gasigi pag yun mo himo ana mga banga nga mga busluton. Nya mauna na inyong gipangga ang banga nga busluton nga dili makasud og tubig. Nya sige mong kaut anang yutang way tubig. Nya sige mong salikway sa tuburan sa tubig. Unsay itawag nimo anang tawo nga adto gid siya mo kaut sa way tubig, magbutang gid siya banga nga busluton. Unya di ay tubig, di gid siya mo da, pero giuhaw siya maayo. Nya sige siyang kaut dito, pero di gid siya mo duol sa tuburan. Unsay tawag nimo anang tawhana? Buang. Nya kamo di mo mga buang. Sa matas Ginoo, apil na ning nagwali. Kanus aman ta mahimong buang, kana bitang magsigi tag pangita as kaayuhan sa atong sakit diha sa mga scientific nga paagi. Unya,
Kalimta nato ang Ginoo nga nagsigig ingon biyae lagi ng sala kay kanang sala mo na hinungdang nangasakit mo COVID. Biyae na ng inyong pagdumot, kanang inyong homosexual activities, kanang inyong siging pamakak, kanang inyong siging pangwarta, kanang inyong pagkadao, anang inyong mga yuta, kanang inyong balay, kanang sigig yung kinihaay, anang utang, biyae kuno na, maayo ginang inyong COVID. Di kita maminaw, sigig yung tigom o kwarta, sigig pa-injeksyon, sigig nga to ospital, di man na siya dautan. Pero nganong gibiyaan man sad nimo ang tinuod nga tag-iya sa kinabuhi o kaayuhan mo nang sa tuig ingon na tutubag sa Salmo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Gisayunan ka na. Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kanirong gatap-tap-tap-tap na ta. Masig ni salig na lang taning atong tap-tap nga di ta masudlag virus pero ang Ginoo wa na day kasud nato. Dili mo daw karon. Uy. Di mo daw. Di mo magsigi og pangigi ang inyong mga yuta, mga tanom. Kamu mga daong ninyo sige simba Ginoo in taon kaluy, taon ko kaluy. Nya nay silingan, di kaluyon. Ingon bitaw sila gabi atong sang adlaw, ingon di sila, Pader, kumpiyansa man kay ta dinhi pastag tulison tanong. Nako, onya. Inigaris tulisan unsa may iyang buhaton. Yatiunan ta. Nako ipasa dito sa treasurer. Nganong kita may tiunan nga munta magkupot sa kwarta to treasurer. Ulpot sa tao nga mong treasurer simbako. Ingon dayon ko ngandam tandaan ha. Para sa tulisan, di ta mag-andam og pusil, di ta mag-andam og puspos, di ta mag-andam ang mga CCTV uban pa diha. Unsa may itong andamon? Andamon nato ang atong kasing-kasing nga Diyos nun tang mo atubang sa tulisan. Unsa man pag-atubang ang tulisan sa Diyos nun nga paagi? Higugmaa ang tulisan. Kay kana nanulis wa na nay gugma. Tagai siya gugma. Ana. Ikaduha, kana kay nanulis, nangawat, wa na nay paglaom sa kinabuhi. Panabla na lang iya. Tagai og paglaom. O diba? Kana kay nanulis, kana kay nangawat, wa na mutuos Ginoo nga nagtan-aw niya. Paambita siya sa imong pagtuo nga naay Ginoo. Mo na gibuhat ni Bishop Chupilo Kamomot. Ang kawatan, ang tulisan, iyang gitagaan og bag-ong klases pagtuo, paglaom o paghigugma. Kana mo itong i-promote, di kay mag-anda man ng armas, makigpatay ka, makigpinuspusay ka, oy ayaw gugmaa, palingkuray na time sa dong. Imo man kong tulison, ighuman ni mog tulis karon asa man kapadong, magtago-tago ka, kay amo man kang i-report sa police. So magtago-tago ka. Ikaw dili, patyon o sa tamo. Sige, imo kong patyon. Niya, ipatay ni mo na ako, unsa may sunod? Magtago-tago, gyapon ka. Kay pari ba ako? Mangita biagi ng mga tao na ako ikaugba, kay magmisa man ko. Niya, imo kong patyon. O imo kong kidnapon. Tago-tago ka. Niya, unsa pa may kapuslanas, imong kinabuhin ka tago-tago naman ka. Niya, mingon sa unsa man day buhaton pa der. Lingkod sa diya, mamainit sa tang. Init. Painit asa day ka nagpuyo di ay. Unsa may imong mama, gisalikway nako sa kong mama pa der. Sige na lang kog suyop. Ana, gusto kang maulian ana na mas Brad William. I-recommend ka. Ana. Di ba? Sila Brad Loloy, ana, recommend ka dito. Dito puyo silang balay. Nya kami mo itig supply sa imong panginahanglan. Sa imong kinahanglan mo tambal, sinina, pagkaon. Masakiton man sagud akong mama pa dir. Sige, tambal sa imong mama. Kung magkasinabot lang ta karon, hangtod ko ni aning parokyaha, kauban kas kolekta. Pero gimo kong patyon, wa nay kolekta ugma, patay ka. Mingon na siya, anhin lang ko trabaho pa dir. Sige, welcome. Ana, okay siguro. Mahimo pa siyang minister. Anya, dili ka na mas dako pa na kaysa manulis siya. Dili ka nang grasyaha mas dako pa na kaysa mupatay siya. Nya kun ato nang ipaambit, pagkadaghan kas makonverter sa mga taong wa nay paglaom sa kinabuhi, wa nakakita
o kahayag sa ilang kaugmaon. Kulatahon manoon, sumbagon manoon, ipapriso, ipalata pas prisuhan. Oy, mga buangon tangdag ko, wa na ta kakita ni Kristo nga nikatkat intaos imong kural kay wa na siya gikaon. Wa na kakakita ni Kristo na wadas paglaom nga nabla na lang dinhis kalibutan. Nabuta na ka, nabungol na ka. Manindog ta, mga bungol. Adi ay mga buotan. Mga igsoon, ihalad nato sa Dios ang atong mga pangaliya, pinaagi sa atong hugot nga pagtuo, paghigugma o paglaom diha sa Ginoo. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpabiling malig-on sa ebanghelyo o magpadayag niini ngadto sa tibuok katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong nasod mahawas na sa mga kalisod ug makabaton na sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa gadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magpalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga mihalin na makapahulay na sa langitnong gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Labing gamhanan nga Dios, wala kami mahimo kung wala ikaw. Dawata kining amo mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pulin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at tunita. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan at paghariang lahat ayon sa kalooban mo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay ang imong inigugmang anak mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan. Siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao o gianak ni Maria nga Birhen pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot ug nakapanag-iya alang kanamo alang kanimo og santos nga lungsod. Midupa siya sa cross aron paglaglag sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagaduyog ang tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagbaylo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. And all times I will bless Him, His praise will be my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga bahan,
Misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta maparalitdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpaggang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug duniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang tuburan sa kinabuhi. So magsigi na rog awas-awas ning atong kinabuhi sa grasyas Ginoo. Ang ato lang buhaton, higugmaon lang gid nato kanunay, paminawon og tan-awon ang Ginoo, dili ang atong gusto. So pasalamat gyapon tas Ginoo sa nagpadayon na development sa ato dinhing mga proyekto sa atong construction. Gitangtang nagsugod ang ato mga scaffoldings padung na nis pagkahawan. Ang ato na sang sunod nga trabahoon human anig tangtang mao na ang pagset sa tiles. Human naman ning atong kuan kaning atong center aisle ang granite. So ang tiles na pud ani. Basig ma-deliver to karon ang atong gi-order nga tiles or labing dugay tingali ugma. Yang ato ditong opisina sa bagong office nato na nasad sige sag padayon ang atong oratory gitrabaho na pod o ang dako sa drong trabaho nato nga gisgihag buhat ang atong pag-finishing dito sa atong luyong bahin sa atong kilid og luyo sa atong simbahan. Ay wa man taon toy mga finishing ang atong bongbong no. Pwede man dito mulusot sa bongbong gabok na kayo. Karon ligo na. Pwede nag-adto mo agis loyo ang tulisan. Di ay agis portahan. Bitaw. Mga igsoon, ang atong mga benefactors, mga donors, na kinahanglan po na silang pag-ampo. So yampo na to, no? Napamay pipilang, wala pa kahatag sa ilang mga pledges. Murag mo kantidad pa man to mga pledges nga wa mahatag napas mga almost 700,000 noon gamay na lang ang mga pledges tanan niabot yung mga 2.2 million niya ang nahatag na ang nahibili na lang mga almost 700,000. So kay bao na magpilay nahatag na sa mga pledges ato na sang nabayad ngadto sa atong mga contractors. So may na ato lang dayong ihatag nila para wa nay mahibilin dire. Yan kaning kolekta mao na mo lang ni mahibilin pila na man sa nay kolekta nga daghan gyud nyo ron wa man mo buogs kolekta kung dipasiplatan. So di gyapon dili garantiya ato lang tong ipamayad nato bilin taning kolekta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.